Gisa mahal! Dito ka sa puso ko. 1 hour before. Ay nako, kaita ni Papa kaita. In love juga si Marco. Gini nga, di Mark juga. Make up tani ay para mag-date ning Mark ani. Papa kaita. Diwat ito ng Papa ni ba? Namot na anak pero di pa mapuslan. Naginusaraw na anak na kubang laki pero murog dalagam dagway oy. Ang kuwang lang kuan eh. Ako rin maning kampo kahoy. Maitan na ko. Uy, Jason! Ay, parang sa kang bataga. Sus, kinuko yung bataga. Paano nagbilayot ka man? Anyam na kung gusto pa. Oh, Ikaw na ba? Ikaw na ba akong kalaki na mangingana pa doon ka? dili pa. Oh, gusto pa. Papa mo kayo. Dili ko sa mo pa. Hindi man. Uso-usaw naman ako ni pagpaningkawot na rin nga. Ikaw ron tayo isa ba? Ang anak, nangandoy ko sa una. Ka makaragaw glasi para mapuslan ako. Makatabang yung matingulang ko. Pero noon sa akin, nagpagwapo na ka. Sus! Oh, Dili man nga na akong pangandoy sa iyong anak. Ang gusto nga, nangandoy magiging kusang mas una nga may mukhang army. Pero, sus, make up naman yung mga gadawilan. kung mag-army ka ron pa. Army akong gusto pa. No, usaon ako ni anakan ni oy. Makalabat sa ulo ba? Gusto mo pa. Oh, matay unsa mo kani kong anak no? Nga bayot man jud. Ya mula kaway ra ba ko? May pangianan na lang ako tong kutakon tong akong amigo nga black belter kay may to siya kay moto yung magpa-trainingon ako sa anak para pagulin ako. Laki na ni kong anak. Ako sa tawagan mi. Uy, may kinag-online. Hello, pre. Sus, na problema na ko, pre. Kaya nga anak pa. May baka ako nga bayot di ay. Sus, pati pag nakpan ako pangalit sa kanan pa nga mahimong arni yung tapon nga. Sadyang nasakpan ako nga. Pirti mga make-up, pre. Sus, garas ng duster. Hindi lagi kay pre. Oh, akong tuyo pre kay anong ta? Kanang ipatraining na ko si Muha ba kay black belter man ka. Ako ipatraining para pagulit ako. Naka mo pre, matuko ko na Amerika nya. Ning balik na ko gusto ko nga mayon to siyang laki. Oh. Si pre, ako ray bala si musil to pre, sulihon tigag mga 50 na lang bulan. Ang kurante nga malaki akong anak pre. Oh, sige pre. Nga oh sige, ato lang kadiri mapila sa balay pre. Kay para akong ipakita sa akong anak para akong matudo si mo kung pangasa siya or basta sino dali og masubuntag kay malakaw na pug paghuman nimo adto diri sa balay. Oh sige pre, salamat kay pre. Sige. Marag masulban ning problema nako karon ba. The next day. Anda awit. Ay, tisa. Unto naman di ay. Napang di ko trainingon karon. Nga, tuong sa dito na ko pare nanawag mo dito nga yung anak. Trainingon ako para mahimong laki. Sako. Pre. Asa naman tayo mong anak, pre, nga? Ano trainingon? Uy pre, may kinabot na ka pre. Kani ako tawad mo pre kay mulakaway na ko pre. Gani, asa naman tayo mong anak nga ito trainingon? Nandre. Okay. Kita nang gitraining ako, mahimo yung lalaki, pre. Aw kana mo ang gusto trabaho, ang trawang dagwayo.
Papa. Berting, Uy, mau ni? Sayon na kayo na, pre. babae na yung kayo. Ako'y bahala. Gawas ako ni Jason, gawas. Gawas. Papa. Papa. Mo ni siya. Kinang nga pag uli na ko diri gikan ko sa gawas. Dapat malaki na siya. Ako'y bahala na, pre. Sayon na kayo na, pre. Daghan na kayo kong bayad nga gitraining nga himong lalaki. Sige, basta anong sweldo nimo ay kabalaka na kaya ako na ibala. 50 mil lang imong bulan. No, ang balang bulan tayo nga. Oh, trabaho niya. Ay, sus. Panis duster niya. Ako'y bahala na, pre. Kini gagmay pa siya og muscle, pre. Gagmay pagbagtak. Pagbalik mo, dagko na. Ako'y bahala ni. Ako'y palaki ni. Pa, ano mo tuwin sa papa? Gwapo lagi siya pa, Bit. Puyo. Gwapo siya pa, ay macho ko siya pampa. Oh, kagaso ka diha. Ako'y bahala pa, dako bagtak ni mo. Sige. Nya. Kamu na bahala, ikaw na bahala. ha? Ako'y bahala. Oh, kikinahanglan nga. Kuan ini kulit ako dapat lalaki lang na siya, guys. Uy, ang kurilo day. Oh, udto na oh. Malit ako sa flight karon ba? Sige, pre. Basta ibalik mo, pre. Pasalig ko na, pre. Oh, sige. Muscle niya mo gamay. Dako ni. Kining bagtak niya nga gamay. Muda ko ni. Ako'y bahala ni palaki. Okay, main ka pre. Sige pre. Sige. Tala na. Tala kay malakot ko. Pre nita. Ayos, paggulit mo. Ayos, yung tagal niya, mahimo kay lalaki. Ayos, sige, paggulit mo. Ayaw, mag-allergic ko na yung anak. Ringan ko. Karate. Ringo. Ayaw, paggulit mo. Bahala ng mga nang lalaki ka. Kita magsugod og training karon na. Okay, basta rin mo tin. Basta magsugod sa mga bata. Basta rin tin kay training imo di ang lalaki. Saan mo kuya? Ibukan. Usa man plastar na. Ay, sa kuya. Sama na nga. Iplastar ba? Yana, bukan. Ay, ana. Kamot. Usa man ang plastaras kamot. Usa man ni labay na. Ano kuya? Wake up ko kuya kaya. Sugad karon dili na nimo ni magamit. Sige. Labay na. Okay, karon sugod na. Kamot. Sumbag. Tarunga. Sumbag ba? Sumbag. Pastila ng kamuta. Sipa. Sama na trainingan na nga. Sipa. Pastilan. Tarunga na yung muntin. Tarunga ba? Buibukan ni tarunga. Sipa. Sumbag daw. Ay, pastilan. Sige kuya. Kanang pinalaki ba? Laki. Oh. Parang pinalaki ba? Inga nga, sagit tabi, lalaki ako. Si lalaki ako, kung lao may nasapag, ihit sa tiga nila karong, daw si lalaki ako. Sagit nga, lalaki ako. Kana, lalaki ako. Kana. Ay, nindot. Matay no. Ug malalaki na ko unsaon na lang kato si Mark. Mingawon juga tong Mark jud ba dagan na kay mig memories ato. Gisa mahal! Uy, unsa ka? Wala ya oy. Lalaki naman ta. Laki ya oy. Bayot. Oh, saan mo diri bayot? Ay, pagpuyo diya, kaya ito diya, may training na ako ni mahimo ning laki. Imo na po ning damayan. Madi, naji kuan niya madi. Misgi. Unsa man na? Kuning gabi. Kaasa man na madi. Para sa piyesta mo sa tuwa sa barangay. Nya usay premium ang padi. Nari 2 million. 2 million ang Premium. premium. Oh, pwede kang ma-model sa Fujik ani. Mag deserve ko na madi ay. Oh, hindi madi. Isa man. Tasya. Ano, lalaki man naman eh. Ako na ning training.
Ako na nang training nga malalaki. Kaya mading gabi, mading. Kuyog ko madi kay. Ay, sige, mading. Ramba-ramba na tala madi bilala na madi. Di ba, uyab ba mo ni Mark? Oo. Kamu pa? Isa. Pila to yung premium? 2 million. 2 million? Daw bi? Ako sindo sa iyang papa. 50,000. Kanya ang sa kabulan niya ka inyuha. Isa ra kagabi 2 million ang premium sa winner. Apil na lang siguro ko ani. Tulong na yung Tagara ka ano mali. Apil na lang jud ko. Apil na lang jud ko. Kabalo na ka mapasok. Ano oy? Gabi. Sampol naman dibe. Pwede na? Pwede na madawat mo siya. Pwede na Siya, pwede na, gora na. Gora na tani unyang gabi yan. Mga bapa betaan ni. 2 million. 2 million. 1 week later. Matay no, kumusta na katong anak nga gipatraining ako sa black belt nga kong pare. Uy. May gasayo-sayo na nga tulo ka buok. Matay. Ha? Mura si kumpare mo ring nabayad na po. Ayaw na tayo mo gikuha. Ay, good. Na madiot. Tanawa madiot. Uy, pre. Ay, kuha kay siya, guys. Kumusta na? Ako anak. Lalaki na? Kuray mo anak, pre. Pero, ano papa madi? Pero Sa bayan mo yan mo lagi na. lagi tari kay lagi kan sa may dagwan ang say mo sildo nga sa isa ka bulan 50,000 lang samantalang mo apil ko Ito, magpapanong madi. million kar kagabi ni. Tinuod ka kayo? 2 million ang primo sa biski? Inuod kay tari. Hala, uy. Kada ko man anak. Dapat gani mga dili na ko mo training na nagpalalaki si mo anak. Hala, pre, uy. Apil na ko sila ha. Pwede ba ko maka-appeal pre eh? Pwede ka yung What's up, Carmenians? So yes guys, salamat kayo sa pagtanaw na po sa mong video. Kayo makalimot sa pag-subscribe o pag-follow sa mong YouTube channel o sa mong FB page, ang Carmen Labdor Vibes. Shoutout na sa itong mga shoutout, no? Malabi na sa itong mga sponsor, no? Kay Bing Maminal Vlog, na pag-ibinit yung channel. O kay hashtag Parnyangking na sa mga viewers ko niya. Ato po ning special itong mga guest karo, no? Si Dodong. Nanay this karon duha. Gisa. 34 o 35. Shout out ko na sa mga amigo. Yeah, shoutout. Shout out, idol. Shout out ko sa mga amigo na sa Davao. Sila Pring o si Bubong Bargayo. Okay, shoutout yung mga uyab, shoutout yung mga uyab. Shout out dahil ako akong agaw no si Agaw Jima Amarilla. Shout out di Agaw. Shout out ko sa mga Amarilla family o Bingog family niya. Shout out ko sa Tagaluna guys. Ito mga barkada na ko diha, itong mga kailas ako Shout out ko nyo diha guys, Tagaluna. Baro to. Yun na isang mga amigo na Camus Boys sa Davao. Shout out to mga tanan, Dre. Carmen. Yeah, shoutout. So by the way, nagpa-shoutout po na kong amigo nga si Master Kadungis Family. Og siyempre sa wa pa kailas ako, please visit my channel, Renz Vlog. Nagpa-shoutout po ko sa akong mga amigo diya sa Carmen, sa Panabo. Og daghang salamat sa inyong pagsuporta sa among channel. Yeah. Thank you kayo. So hanggang sa sunod din kayo. So share, like. Bye-bye. Bye.